Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo niining taknaa, please turn with me to Mark chapter 14 verse 41 hangtod sa 52. Apan sa dili pa, once again, akong gipaabot ang akong pagpanimbaya sa akong 94 years old nga lolo nga si Isabelo Lauri Sr. Mark chapter 14 verse 41 hangtod sa 52. Ang giingon dinhi, sa ikatulo niyang pagbalik, miingon siya kanila, nangatulog bagihapon kamo og namahulay, husto na. Miabot na ang oras nga itugian ang anak sa tawo ngadto sa kamot sa mga makasasala. Bango na kamo, kay mangadto na kita, tanawa, ania na ang nagbudhi kanako. Samtang nagsulti pa si Jesus, miabot si Judas nga usa sa napulog duha katinunan. Kuyog kaniya ang usa ka panon sa katawhan nga nagdalag mga pinuti ug mga puspos. Mga sinugo sila sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga pangulo sa mga Hudiyo. Ang mabudhion naghatag kanila og usa ka ilhanan. Ang tawo nga akong hagkan mao ang inyong gipangita. Dakpa siya ug unya dad-an ninyo ug bantayi pag-ayo. Sa pag-abot gayud ni Judas, miduol siya kang Jesus ug miingon, magtutudlo ug mihalok siya kaniya. Busa ilang gidakop si Jesus ug gigunitan pag-ayo. Apan usa ni adtong diha nagtindog sa duol, miibot sa iyang pinuti ug gitigbas niya ang ulipon sa pangulong pari ug naputol ang usa ka dalunggan niini. Unya miingon si Jesus kanila, tulisan ba ako nga nagdalaman kamog mga pinuti ug mga puspo sa pagdakop kanako? Adlaw-adlaw nagtudlo ako didto sa templo uban kaninyo ug wala ako ninyo dakpa. Apan kinahanglan gayud matuman ang giingon sa kasulatan. Unya mibiya kaniya ang tanan niyang mga tinunan ug nanagan. May usa ka batan-on nga nagkupo lamang og habol nga misunod kang Jesus. Dakpon unta nila siya, apan kupo lamang ang ilang nagunitan ug nakadagan siya nga hubo. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Now, sa teksto na atong pamalandungan, niining taknaa mga kaigsunan, atong masaksihan ang ilang pagdakop sa atong Ginoong Hesukristo. Giaresto na nila ang atong Ginoong Hesukristo. And seryoso gayud kaayo kini nga panghitabo, gumikan kay nakita nato ang pagdumot sa mga katawhan batok sa kordero sa Dios. Nagdumot ang mga katawhan batok sa anak sa Dios. Ug kun atong basahon ang atong teksto niining taknaa, kinahanglan nga mahinumduman nato nga ang tanang mga butang nahitabo sumala sa gitakda ng daan sa Dios nga mahitabo. Ang kamatayon ni Hesukristo giplano ng daan, gitakda ng daan sa wala pagani tukura ang kalibutan. And at no time makita nato nga si Kristo biktima sa mga pagdumot sa mga katawhan ug pagkadautan sa mga katawhan. Matthew chapter 26 verse 53 to 54 ang giingon dinhi, wala ka ba masayod nga makahimo ako pagpakitabang sa akong amahan ug ipadala dayon niya kanako ang kapin sa napulog duha ka panon sa mga anghel? Apan kun buhaton ko kini, unsaon man pagtuman sa kasulatan nga nag-ingon nga kinahanglan mahitabo kini. Bugani nga si Kristo wala mibalibad, wala siya mitawag og libo-libo ka mga anghel aron luwason siya niadtong tungura
kay kinahanglan gayod nga matuman ang gisulti sa kasulatan nga kinahanglan mahitabo. Mark chapter 14 verse 49 to 50 ang giingon dinhi, adlaw-adlaw nagtudlo ako didto sa templo uban kaninyo ug wala ako ninyo dakpa, apan kinahanglan gayod matuman ang giingon sa kasulatan ug mibiya kaniya ang tanan niyang mga tinun-an ug nanagan. Ug gi-confirm kini ni Apostol Pedro sa Acts chapter 2 verse 23 ang giingon dinhi, ang Dios sumala sa kaugalingon niyang laraw ug pagbuot, mitugyan kang Jesus nganha kaninyo. Gipatay ninyo siya pinaagi sa pagtugyan ninyo kaniya ngadto sa mga makasasala nga maoy milansang kaniya sa krus. Ug gisundan pa kini sa Buhat kapitulo 4 bersikulo 27 hangtod sa 28. Ang gingon dinhi, kay sa pagkatinuod niining maong syudad si Herodes ug si Poncio Pilato nakighiusa sa mga dili Hudiyo ug sa mga taga-Israel batok kang Jesus. Ang balaan mong sulugoon nga imong gidihugan, apan pinaagi niini ilang gibuhat ang tanan nga imo nang gitakda nga mahitabo. So, ang kamatayon ni Kristo mga kaigsuunan, gitakda ng daan nga mahitabo alang sa kaluwasan sa mga katawhan nga motuo ug musalig kaniya. Now, ang focus sa ato ang pagpamalandong niining taknaa mao ang mga characters or mga personalidad nga atong makaplagan sa atong teksto mga kaigsuunan. Tungod kay gigamit sa Ginoo ang mga individual aron sa pagtuman sa iyang kabubuton. O kasagara atong makatunan ang kinaiyahan gayod sa mga tawo o kinaiya usab nato o sa atong Ginoo as we observe those names nga gimension niining atong teksto. And of course, ang pinaka main character, ang pinaka bida mga kaigsuunan sa subilanon, wala na ilain kundili ang atong Ginoong Hesukristo. So sa atong pamalandong niining taknaa, atong tun-an si Judas, ang nagbudhi kang Jesus, si Malcos, si Pedro, ang mga sundalo, ang mga disipulo ni Kristo, si John Mark, ug si Hesukristo mismo. And may the Holy Spirit help us in our meditation at this moment. Mudangat na kita sa unang punto. Si Judas Iscariote mga kaigsuunan, makita nato sa atong passage niining taknaa. Si Judas nga nagbudhi, nagluib kang Jesus. Mark chapter 14 verse 44 to 45 ang giingon dinhi, ang mabudhion naghatag kanila og usa ka ilhanan. Ang tawo nga akong hagkan mao ang inyong gipangita, dakpa siya ug unya dad-an ninyo og bantayi pag-ayo. Sa pagabot gayud ni Judas, miduol siya kang Jesus ug miingon, magtutudlo ug mihalok siya kaniya. So, gipakita lamang ni Judas ang pagkahugaw sa iyang kasing-kasing, ang pagkadautan sa iyang kasing-kasing, ug gi-demonstrate ni Judas ang pagkadautan sa kasing-kasing sa tawo. Gidawat ni Judas ang 30 kabuok nga silver mga kaigsuunan. Ug ang kantidad ni adto wala pa gani kaabot og 30,000 pesos sa atong kapanahunan karon. Gibudhian ni Judas ang atong Ginoong Hesukristo pinaagi sa paghalok kaniya, nagpakaaroning non nga siya loyal nga tinun-an sa atong Ginoo. Ang hingon sa Psalm chapter 41 verse 9, bisan ang labing suod kong higala nga gisaligan ko pag-ayo ug nakigsalo kanako kaon miunay kanako. So gitagna na dieng daan kini nga mahitabo mga kaigsuunan. Gitagna na sa mga salmo. Ang giingon sa John chapter 13 verse 18, wala akong magsulti mahitungod kaninyong tanan. Nakaila ako sa akong gipili apan kinahanglan matuman ang kasulatan nga nag-ingon, ang tawo nga nakigsalo kanako sa pagkaon nahimo nga akong kaaway. Si Judas Iscariote kadto mga kaigsunan. Unsa man kay hinungdan nganong miluib si Judas sa atong Ginoong Hesukristo. Now kinahanglan nga mag-presume kita nga sa tulo ka tuig nga kauban ni Jesus si Judas, iya gayong giila ang iyang kaugalingon nga usa sa 12 ka apostoles. Ug nganong nausab man si Judas, nganong nagluib man siya kang Jesus? Gumikan ba kadto sa iyang kahakog sa kwarta?
Murag lisod kay hunahunaon ang kahakog ni Judas. Gumikan kay ang 30 pieces of silver, gamay ra kaayo nga kantidad. Wa pa gani kaabot og 30,000 pesos. Unsa kagyo hinungdan nganong mibudhi si Judas kang Jesus. Gumikan pa kadto sa iyang garbo o gusto gayud niya nga mapugos si Kristo sa pagbarog ingon nga hari sa Israel. Wala ta masayon. Or gumikan ba sa garbo ni Judas aron siya dayigon sa mga leader sa Jerusalem at that time, sa mga kadagkuan sa Jerusalem? Ang buot ipasabot mga kaigsunan, wala gayud mailhi ni Judas ang iyang kasing-kasing. Sama kang Pedro, wala gayud masabti ni Judas ang gahom sa atong kaaway nga mao si Satanas. John chapter 13 verse 27. Ang giingon dinhi, sa pagdawat ni Judas sa pan, si Satanas misulod kaniya. Miingon kaniya si Jesus, buhata dayon ang buot mong buhaton. Gumikan kay si Satanas, buhaton gayud niya ang tanan nga kinahanglan niyang buhaton aron lamang malaglag si Kristo apan wala siya nagmalampuson. Ang gingon ni Jesus sa Mark chapter 14 verse 21, ang anak sa tawo mamatay gayud sumala sa giingon sa kasulatan, apan alaot ang tawo nga magbudhi kaniya. Maayo pa nga wala siya matawo. Now, mo kana ang kaso sa tanang mga makasasala nga wala makaila sa atong Ginoong Hesukristo. Ang mga tawo nga nahigugma kaayo sa ilang kinabuhi, unya malaglag raday sila sa katapusang adlaw. Mangandoy gayo din taon nga hinaot nga wala na lang unta sila matawo ni ining kalibutana apan ulahi na ang pagbasol mga kaigsunan. Mark chapter 8 verse 35 ang giingon dinhi, kaya ang buot muluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an hinuon niini, apan kadtong maghalad sa iyang kinabuhi, alang kanako ug sa maayong balita, dili mawad-an niini. So mukha to si Judas Iscariote mga kaigsunan. Ikaduha, si Malcos. Kinsa man ni si Malcos? Ang giingon dinhi sa Mark 14:47, apan usan ni adtong diha nagtindog sa duol, miibot sa iyang pinuti, ug gitigbas niya ang ulipon sa Pangulong Pari, ug naputol ang usa ka dalunggan niini. Now, si Juan mga kaigsunan, gi-identify niya ang ngalan ni adtong maong sundaluha nga si Malcos. John chapter 18 verse 10. Unya si Simon Pedro nga may espada, milanit niini ug gitigbas niya ang ulipon sa Pangulong Pari, ug naputol ang tuong dalunggan sa ulipon. Malco ang ngalan sa ulipon. Now kining tawhana, sigurado gayud nga sundalo kini sa Pangulong Pari, mo kini giingon sa atong teksto, and he was also there according to the divine direction of God. Unsa may nahitabo ni Malco mga kaigsuunan, nasinatian niya ang gahom sa atong Ginoong Hesukristo. Gitigbas ni Pedro ang iyang dalunggan apan giayo kini ni Jesus. Nasumpay og utro. Luke chapter 22 verse 51 ang giingon dinhi, apan si Jesus mitubag husto na ug gihikap ni Jesus ang dalunggan sa ulipon ug giayo siya. Ang pangutana niini, nabag-o ba ang kasing-kasing ni Malco? Mipasakop na ba siya ni Kristo ingon nga iyang Dios ug manluluwas? Mituo ba siya ni Kristo? Nasinatian niya ang gahom ni Kristo? Nakita ba niya si Kristo isip anak sa Dios? Now, dili ta kasigurado kay wala man gisulti sa Biblia, pero ang kamatuoran, daghan kaayong mga katawhan nga nakadawat sa kaluoy sa Dios ug sa kaayo sa Dios, apan wala gayud sila mabag-o. Nahitabo kini sa kapanahunan ni Jesus, nahitabo pud kini sa atong kapanahunan karon, adlaw-adlaw natong nasinatian ang pagkamaayo sa Ginoo, pero layo gihapon ang kasing-kasing sa mga katawhan kaniya. Gadumot gihapon ang mga tawo kaniya ug galikay ang mga tawo sa atong Ginoo. Bukad to ikaduha si Malco, ikatulo si Pedro. Now si Pedro mga kaigsuunan, sumala sa atong pagpamalandong ni adtong miaging semana, confident gayud kayo siya sa iyang kaugalingon. Gasalig gayud kayo siya sa iyang kaugalingon. Ang giingon sa verse 29, si Pedro mitubag, dili gayud ako mubiya kanimo bisan pagbiyaan ka sa tanan. Ang giingon po sa Matthew 26:35, si Pedro mitubag, dili ko gayon ikaw ilimod, bisan pagpation ako uban kanimo. So adunay kaisog si Pedro, adunay kaikag mga kaigsuunan, ug iyang gibulhot ang iyang pinuti
ug makigsangka gayud siya sa mga kasundaluhan. Ang giingon sa Mark chapter 14 verse 47, apan usa ni adtong diha nagtindog sa duol, miibot sa iyang pinuti ug gitigbas niya ang ulipon sa pangulong pari ug naputol ang usa ka dalunggan niini. Now, ang gisulti ni Juan kanato si Pedro kadto. John chapter 18 verse 10. Unya si Simon Pedro nga may espada, milanit niini ug gitigbas niya ang ulipon sa pangulong pari ug naputol ang tuong dalunggan sa ulipon. Malko ang ngalan sa ulipon. Now si Pedro, mga kaigsuonan, nagpanglihok, sumala sa iyang kaugalingong kusog. Wala gani siya nagpaabot sa sugo sa iyang amo nga si Hesukristo. Gabuot-buot siya og bulhot sa iyang pinuti ug iyang gitigbas ang sundalo sa pangulong pari. So once again, si Pedro nanggilabot sa buluhaton sa atong Ginoong Hesukristo. Nagtuo usab si Pedro nga si Kristo mubarog isip hari sa Israel. According to John, mga kaigsuunan. Sumala pa kang Juan. Gihulbot ni Pedro ang iyang pinuti human nga ang mga sundalo nga mga Romano nahagba sa yuta. Nakita nila ang gahom ni Kristo, nahagba gayon sila sa yuta. Pag-ingon ni Kristo nga ako ang inyong gipangita, nahagba sa yuta ang tanang mga sundalo. Ang una-una tingali ni Pedro, ni ana, higayon na. Mubarog na gyud si Kristo ingon nga hari. Mao nga iyang gihulbot ang iyang pinuti ug nakigsangka siya. Kay nangahagba man ang mga sundalo. Pero dili kadto ang kabubuton sa Ginoo. John chapter 18 verse 4 hangtod sa 10 ang gingon dinhi. Si Jesus nga nasayod sa tanan nga mahitabo kaniya, mitagbo kanila og miingon, kinsay inyong gipangita? Sila mitubag, si Jesus nga taga Nazaret. Ako, siya miingon. Si Judas ang nagbudhi kaniya, nagbarog didto uban kanila. Sa pag-ingon ni Jesus diha kanila, ako, miatras sila og nangatumba. O gipangutana sila pag-usab ni Jesus, kinsay inyong gipangita? Si Jesus nga taga Nazaret. Sila mitubag, giingnan ko na kamo nga ako si Jesus. Kung ako ang inyong gipangita, ayaw ninyong hilabti kining uban. Miingon siya, gisulti niya kini aron matuman ang iyang giingon. Amahan, walay usa kanila nga nawala niadtong tanan nga imong gihatag kanako. Unya si Simon Pedro nga may espada, milanit niini og gitigbas niya ang ulipon sa pangulong pari ug naputol ang tuong dalunggan sa ulipon. Malko ang ngalan sa ulipon. Now ultimately, nasayod kita sa nahitabo kang Pedro. Makaguol gayud kaayo. Gumikan kay iyang gilimod si Kristo sa tulo ka higayon. Misunod siya sa korte, mga kaigsuunan. Ang ubang mga disipulo nangaratil og dagan, miikyas, except kang Juan. Si Pedro, hingunong gayud unta siya kang Jesus. Gidemonstrate niya ang iyang gugma sa atong Ginoong Jesus. Taliwala sa iyang kahuyangon. And in the end, gi-preserbar gihapon siya sa atong Ginoong Hesukristo. Gikaluy-an gihapon siya. Gi-restore siya, gipakig-uli siya. Gumikan kay ang Dios, maluluyon sa mga kahuyangon sa iyang mga katawhan. Now, ikaupat, ang mga sundalo. Mark chapter 14 verse 43. Samtang nagsulti pa si Jesus, miabot si Judas nga usa sa napulog duha ka tinun-an. Kuyog kaniya ang usa ka panon sa katawhan nga nagdalag mga pinuti ug mga puspos. Mga sinugo sila sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga pangulo sa mga Hudiyo. Ang giingon sa John chapter 18 verse 3, busa miadto si Judas sa tanaman, kuyog ang usa ka panon sa mga Romanhong sundalo. Mikuyog usab ang pipila ka gwardiya sa templo nga gipadala sa mga kadagkuan sa mga pari ug sa mga pariseyo. Sangkap silag mga hinagiban, mga parol ug mga sulo. So, more than 600 soldiers kadto kay mo kini language sa balaang kasulatan. Kapin sa 600 ka mga sundalo. Grabe no? 600 ka mga sundalo unya usa ra ka tawo ang ilang dakpon, wala pagayoy hinagiban, pero ang ilang gibuhat, mga kaigsuunan, wala gyud gipalagpas sa atong Ginoong Hesukristo. Mark chapter 14 verse 48, unya miingon si Jesus kanila, tulisan ba ako nga nagdala man kamog mga pinuti ug mga puspos sa pagdakop kanako? Now, kining mga sundalo, nakasaksi sila sa gahom sa atong Ginoong Hesukristo. Kay pag-ingon ni Jesus kanila, ako, miatras sila og nangatumba.
Miingon ang Ginoo, ego eimi sa Greek language, ako. Naila nila ang gahom sa atong Ginoong Hesukristo, pero ila gihapon gidakop si Kristo. Wala mabag-o ang ilang kasing-kasing. Ang gingon sa verse 12, unya gidakop si Jesus og gigapo sa mga Romanhong sundalo ug sa ilang kapitan ug sa mga gwardyang Hudiyo. Ilang gigapo si Jesus. Bag-o pa lang gani silang nangatumba sa pagingon ni Jesus nga ako ang inyong gipangita. Wala mabag-o ang ilang kasing-kasing. Kining mga Romanhon nga mga sundalo, huyang gayud kaayo in just a mere word of the Lord Jesus Christ, nangatumba silang tanan. Pero makaguol kaayo, wa gayud sila mausab bisan pa sa gahom ni Kristo nga ilang nasaksihan. Now ikalima, ang mga tinun-an ni Kristo. Wala kaayo'y gisulti mahitungod sa mga tinun-an ni Kristo except sa verse 50 nga nag-ingon, ug mibiya kaniya ang tanan niyang mga tinun-an ug nanagan. Now, silang tanan nang hinambog kauban ni Pedro nga dili gayud kuno nila talikdan si Kristo. Ang giingon sa verse 31, apan mipasali gayud si Pedro, bisan pagpatyon ako uban kanimo, dili ko gayud ikaw ilimod, ug nanumpa ang tanan sa samang mga pulong. Pero unsay nahitabo nila, nahulog usab sila sa trap sama kang Pedro. Now kinahanglan nga magsilbi kini nga pasidaan kanato. Ang giingon ni Matthew Henry, even good men know not what they will do till they are tried. Kanang mga tawo nga maninganti, nga dili gayud mo talikod sa Ginoo, pero kung moabot ang mga pagsulay, mga temptasyon, mga kaigsuunan, diha na gyud makita ang katag. Sa tinuod lamang, dili gayud kita makabarog alang sa atong Ginoong Hesukristo kung dili mulihok ang grasya sa Ginoo sa atong kinabuhi. Busa musalig lamang kita sa atong buhi nga Dios. Now, ikaunom, si John Mark chapter 14 verse 50 to 52. Ug mibiya kaniya ang tanan niyang mga tinun-an ug nanagan. May usa ka batan-on nga nagkupo lamang og habol nga misunod kang Jesus. Dakpon unta nila siya, apan kupo lamang ang ilang nagunitan ug nakadagan siya nga hubo. Nawala gisulti ang ngalan ni adtong batan-ong lalaki. Pero sa mga theologians nga nagtuo niini, nagtuo sila nga si Marcos kini. Kining gasulat sa basahon sa Marcos, mga kaigsunan. Si Marcos, iyang gihisgutan ang iyang kaugalingon. So, gakupo kuno siya og linen. Kaning linen, mahalon kaayo kini nga panapton. But pasabot dato kini si Marcos. Gikan siya sa adunahan nga pamilya. And it could be nga sa balaang panihapon sa atong Ginoo, didto kadto gi-hold sa balay ni Marcos. Ang pangalan sa mama ni Marcos si Maria. Dili Maria nga mama ni Jesus ha. Maria nga mama ni Marcos. Ug nasayod kita nga dako gayud kayo ang lawak sa balay ni Marcos, gumikan kay ang giingon sa Acts chapter 12 verse 12. Sa pagkamatngon ni Pedro sa tinuod nga nahitabo kaniya, miadto siya sa balay ni Maria nga inahan ni Juan Marcos, John Mark, nga ginganlan usab og Marcos. Daghan ang mga tawo nga nagkatigom didto ug nagampo. So dako di ang lawak sa balay ni Marcos. Dato kini sila mga kaigsunan. It could be nga si Marcos natulog, unya na higmata na lang siya, nakamata siya sa pagbiya sa atong Ginoong Hesukristo kauban sa iyang mga tinun-an padulong didto sa tanamanan sa Getsemani. Posible usab nga si Judas ug ang mga sundalo miadto sa balay ni Marcos ug ipangita nila si Jesus, unya si Marcos midagan ngadto sa tanamanan aron mo report kang Jesus ug sa mga tinun-an. So, ang iyang gisuot kupo nga gaan, mga kaigsunan, linen, mahalon nga panapton. Gumikan kay hunahuna tingali ni Marcos, makadagan siya og insakto kung mao kadto ang iyang isuot. So, it appears nga si Marcos mibiya aron ipahibalo kang Jesus ug sa mga disciples. Pero sa dihang nakit-an siya sa mga sundalo nga mga Romano, dakpon unta siya pero nakaikya siya. Ang kupo lamang ang ilang nagunitan, busa midagan si Marcos nga hubo. Now, kung tinuod kini mga kaigsunan, makita gyud nato ang character ni Marcos. Si Marcos nahigugma sa atong Ginoong Hesukristo ug andam siya nga mosunod sa atong Ginoong Hesukristo. Pero sama kang Pedro, huyang usab kini si Marcos. Gumikan kay niadtong gikuyog siya ni Pablo ug ni Barnabas sa misyon, mibiya man siya.
sa iyang pagkabatanon siguro mga kaigsunan. Acts chapter 15 verse 37 to 39. Mibiya kini si Marcos unya sa ikaduha nila nga pagmisyon, gusto na pununta siyang kuyugon ni Barnabas pero wala na misugot si Pablo. Pero wala nagpabilin nga ingon adto mga kaigsunan, gumikan kay later giila ni Pablo ang tinuod nga kinaiya ni Marcos. Gipamatud-an ni Marcos nga tinuod gayud siyang tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo. Busa nakaingon si Pablo later sa 2 Timothy chapter 4 verse 11. Si Lucas na lamang ang uban kanako. Kuhaa si Marcos og dad-a diri kay makatabang siya kanako. So, mao kadto si John Mark mga kaigsunan. Ug ang pinakabida sa atong pagpamalandong niining taknaa mao si Jesus. Giandam niya ang iyang kaugalingon. Ang iyang mga tinun-an nangahadlok, pero wala gayud mahadlok si Jesus nga miatubang sa iyang kamatayon. Ang giingon dinhi sa verse 48 hangtod sa 49, unya miingon si Jesus kanila, tulisan ba ako nga nagdalaman kamog mga pinuti ug mga puspos sa pagdakop kanako? Adlaw-adlaw nagtudlo ako didto sa templo uban kaninyo ug wala ako ninyo dakpa, apan kinahanglan gayod matuman ang giingon sa kasulatan. Lucas kapitulo 22 bersikulo 48. Apan si Jesus miingon, Judas, budhian ba di ay nimo ang anak sa tawo pinaagi sa usa ka halok? O gipakita ni Jesus nga siya Dios gayon. Kay pag-ingon niya, ako, nangatumba ang mga disciples. Nangatumba mga kaigsunan. Gipakita ni Jesus ang iyang autoridad. Pwede biya unta nga patyon ni Jesus katong mga sundaluha. Adunay gahom si Jesus. Pero gihatagan ni Jesus og kahigayunan ang mga sundalo sa paghinulsol sa ilang sala. Pero makaguol, wa gayon sila maghinulsol bisan pa sa gahom ni Jesus nga ilang nasaksihan. Og si Jesus nagpabilin siya sa iyang kaluoy bisan pa og giatubang na niya ang iyang kamatayon. Luke chapter 22 verse 50 hangtod sa 51. Ug usa kanila mitigba sa ulipon sa pangulong pari ug naputol ang iyang tuong dalunggan. Apan si Jesus mitubag, husto na. Ug gihikap ni Jesus ang dalunggan sa ulipon ug giayo siya. Si Jesus mga kaigsunan, wa gayud siya nagkulang sa panginahanglanon sa iyang mga disipulo. John chapter 18 verse 8 ang giingon dinhi, giingnan ko na kamo nga ako si Jesus. Kung ako ang inyong gipangita, ayaw ninyong hilabti kining uban, miingon siya. So ang pagtuo sa iyang mga disipulo, mga huyang, or ang pagsalig sa iyang mga disipulo huyang, pero wala sila gisalikway ni Jesus. Matthew chapter 12 verse 20. Dili niya balion ang bawog nga bugang o palungon ang nagkaawop nga suga hangtod nga mapatunhay niya ang hustisya. O walay bisan usa sa iyang mga tinun-an nga malaglag gayod bisan pa sa ilang kahuyangon. John chapter 17 verse 12. Samtang ako uban pa kanila, gibantayan ko sila pinaagi sa gahom sa imong ngalan. Ang ngalan nga imong gihatag kanako. Gibantayan ko sila ug walay usa kanila nga nawala gawas ni adtong tawo nga gitakda nga mawala gayon aron matuman ang kasulatan. So aduna pay buluhaton ng atong Ginoong Hesukristo nga angay niyang buhaton ug si Hesukristo iya gayod nga giabot, gikabot ang mga katawhan karon pinaagi sa iyang grasya ug kaluoy. So, daghan kaayong mga personalidad nga atong gitun-an niini nga panghitabo mga kaigsuunan. Gigamit ni Kristo or gigamit sa Dios kining tanang mga personalidad aron sa pagtuman sa iyang kabubuton. O gigamit ni Jesus didto sa sulod sa tanamanan samtang iyang gipasabot ang eternal nga katuyuan sa atong Ginoo alang sa kaluwasan sa iyang mga katawhan. Si Jesus mao ang sentro sa tanang panghitabo. Siya ang focus. Dili si Maria, dili ang mga disciples. Layo ra gyud kaayo sila. Si Kristo ang focus. Gumikan kay siya ang nagbayad. Pinaagi sa iyang dugo alang sa kasalanan sa mga katawhan. Siya ang nagbayad sa silot mga kaigsuunan. Iyang gituman ang tumong sa iyang amahan. Ug iyang giatubang ang iyang kamatayon aron ang mga katawhan nga mutuog musalig kaniya dili gayon malaglag kun dili makabaton og kaluwasan. Now, giluwas ni Kristo ang mga kalag niadtong panahona ug hangtod karon
Ikaw higala kung imong nabati nga ikaw makasasala. Kung mudangop ikaw kang Kristo hangtod karon, iya ikaw pagaluwason. Iya ikaw hugasan sa tanan nimong sala ug suluuban sa iyang pagkamatarong. Salig lamang kaniya. Ayaw pagsalig sa lain, salig lamang kaniya. Karon na kay basin og ugma ulahin ang tanan. Magambot ta. Salamat o Dios sa mensahe nimo niining taknaa ug among gipangayo ang bunga niini. Hinaot nga ang among pagtuo nakasentro lamang sa among Ginoong Hesukristo. In Jesus' name we pray. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.